everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Alas 9 na. Mugawas na tingali siya. Nga, uy. First time, di kulpaan ko. RJ? Hi. Mo kita gitinuod og ari no? Natural. Nagkasaad man ko. Kaganina ka ra? 10 minutes to 9. Di rin ako. Mao pa. Asa man ta? Ha? Muuli na ra ba ko? Kuan, kining... Naka-dinner ka na? Nakasnack na ko. Mao ba? Pwede o dapiton ka? Nga, mag-dinner ta? Ikaw? Asa man? Okay ra ka. Anak ta sa food chain. Uy, problema na ako. Di magugo ka-afford og mahalon nga restaurant. Okay ra kaayo na ako na. Uy, RJ, wag na problema. Hibaw ka. Estudyante pag ko. Kining ako. Anisay ra gyud eh. Okay ra lagi. Okay, dinhira ta. Sige. Bueno, manood ta diha ni anang maong restaurant. Ya. Oh, sige. Oh, Oh, tana. kadiyot lang. Oh, ano? Mugunit ko sa imong bukton. Oh, nga naman. Ang atong sugaton, nagtuo nga kita manag-uyab. Mau ba? So aron gyud ba tuo nga uyab ta? Magunit ko sa imong bukton nga musud sa maong restaurant. Oh, mugunit ka. O yan, no? Class kining maong restaurant. Okay. Oh, kilid kayo sa dakong hotel. Daplin sa babayon. Okay ta na. Oh, sige. Pero kadit lang. Nganong magpatuo man tang uyab? May mong ba ayaw na kong reklamo? Mando na ni Sir Carpio. Mau ba? Oh, sige. Gunit. Sige, order tawag makaon. Okay. Pagpili diha og gusto nimong kanon. Unsa man ka? Sige ka magpanghupaw diha, uy. Ni ata dinhi. May mo ba ayaw pagpanghupaw? Kinahanglan niya dasig ka. Api pala niya sa mga tao nga. Wa ka mahimot sa imong kuyog nga uyab. Unsa? Tingalig ba kaingon ng mga tao nga gitiunan ti kag kutsilyo? Di sa dingon ana. Mauman ka ni, kinahanglan niya dasig ka. Order diha og makaon, pagpili diha. Ikaw lay pili. Sugot naman ko bisag unsa. Pida ayaw gud pagbinayot. Ha? Order diha. Samtang wa pa maabot ang atong ipaabot. Bebe. Minum. Okay. Pochero stick. Lechon kawali. Caldereta. Kini. Calamares. Good. Kaya po na pa. Unsa man? Pasayan. Sige. Good. Alimango. Aha. Punta ni. Unsa man ka suko ka? Nukos. Sa aro. Wa na? Wala. Kana lang. Good. Ang imong gusto, mausay gusto ko. Brandy. Order og brandy. Di na ba kuminom? Mo inom ka. Kinahanglan niyo magpa-class ka. Lakas ang dating natin. Mau ba? Sige, pero... Brandy.
Okay, brandy. Nagpaabot si Maris. Pila tanan? 180 tanan. Oh, 180. Kabot ba ka ni? Hinatag na ba rin mga Herbert na ko? 150. Kuha mong tingalin eh. Ay, salamat. Kay di ay 50 pesos sa akong pitaka. RJ? Pilay ko hang. Ha? Okay na. Pila tanan? 180. Okay. Di ay 100 oh. Ha? Uy, ayaw lang. Di naman. Sakto naman rin. Sige na lagi. Iapil ni Payad. Kay mubalik na ko dito sa table. Sige. Paabot na ko din ha. Ikaw ka na ko eh. Nakasabuti nga siya nga natagbaw ko kuot sa kong bulsa. Hinungdan nga ni Dool siya o ni Donald og 100. Unsa na? Okay ka na? Oh, okay na ko. Kagamay gud nimo kaon. Busog na kayo ko. Gusto na itong ako. Daghan itong gi-order na ako. Busog na kayo ko. Ikaw ba? May problema man gud ka ba? Tug-ani ko ugod sa imo problema. Ha? Nagproblema ka sa imo kasing-kasing? Ara. Ayaw patunto sa kasing-kasing, friend. Mabuang ka. Ikaw ray binuangan sa pagbati mong makayabag. Ara. Bisag bulimod pa ka nako. Bisag di ka pa mutugan. Pero klaro kayo eh. Di na ko matunto nimo sa imong problema. Ara. Use your brain. Utok gamita. Ayaw ng utok sa mata. Galit lang. Ikaw ba? Murag libaw ka sa problema na ako. Di na kinahanglan niya sultihan ko ni mo eh. Agi ko na na. Unsa? Sa una, maginukto ko. Mura kong mabuang. Tungod kay na in love ko. Unya, binuangan lang ko. Pero karon, shit. Mao ba? Gitonto ka lang sa pagbating makayabag. Cheer up! Kinahanglan nyo maantigo kang makigduwa sa kinabuhi. Oh. Mao ba? Kung makigduwa sila nimo, makigduwa ka. Kay kung ikaw seryoso, unya mapakyas ka, ang uban maghikog. Tinuod. So be practical. Gusto ka? Kung babae ang problema mo, hatagan ti ka. Mga mistisa pa, tisay. Is pa kay panit. Wa pa kay problema. Hit and run ba? Pugua sa di mo eh. Minaro sa nangimo da. Tudloan sa kunimo binuang da. Pinuang din na. Ang gitudlo sa kong tatay sa una, mao nga kaming mga laki, dili gyud moduwag mga munyeka. Barbie doll. Di gyud mi paduwaong tatay ana. Nga naman. Dili mi paduwaon og mga munyeka kay may pasabot nila. Nga ang babae murag munyeka og dili mahimong duwaan. Shit! Di na kamo mga laki ang muduwa sa mga babae, oy. Ang mga babae na yung muduwa ninyo. Karong panahon na, mauna ka na ang trending. Ara. Alkanse man ko ini ay. Ako naman ang usang habilin din sa bahay. Pop man sila si Bay LG o Kuya Herbert. Asa pa man sila? Ayay, si Bay LG. Naglami maka silang Maris. Asa ka ron sila ay.
Alon di ko laayon. Suroy sa kong ako. Oh. Ubay-ubay ng inom na ko. Magdugay pa ta din eh. Nagdali ka? O kuan magod dito sa bahay ba? Pero okay, wa man. Basta kauban gay ko nimo, ayaw pagdali. Totoo na magod din eh. Remember, ako yung imong supervisor. Oh, Ma'am Ara. Hanggaw. Ganong nagmam ka man ako. Ara, May ikaw magunta kung sige kung ara nimo niya ikaw supervisor na ko. Sige, Ara na lang. Ara. toast. Ha? Toast. Okay. Toast. Waiter, another shot. Tingalig. Mahubog ta ni. Why problema? Tungod kay doon na tay driver. Okay. Oh, hala, si sir. Hello, sir. 2 minutes. Nana sila. Yes, sir. Careful, Ara. Yes, sir. Don't worry. Bye. Bye, sir. Pangandam, Herbert. 2 minutes. Ni ana sila. Ako mangadam. Oh. Ni ana sila. Og mangandam ka. Ngano de? Kinsa rin na sila. Kinsa man ang atong gipabot. Makakita ka ra kung si Kidsa sila. Basta kay within 2 minutes, ni ana sila. Mo mo. Herbert, ni ana sila. Hay. Kana silang nag-Hawaiian dress. Kana sila. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.